Hello mga bro, maayo din buntag datong tanan mga bro. Gusto lang ko magpasalamat sa akong mga silent viewers mga bro. Salamat ninyo tanan bro, dito mo mausaw-usaw og pasalamat kay tungod sa ubay-ubay sad mo ba. Salamat lang ko sa inyong pag tan-aw sa ako ang mga videos o sa ako sa mga solid followers sad. Sila ngadto nila ni Ma'am Dolores Arivan, Inday Lilibit Salminang, og si Ma'am Edith Bukad, og si Bernie Samayo, akong pamangkin, og sa akong mga igagaw na sa Karkar, Inday Marciana, salamat kayo sa inyong pagsuporta, og ngadto sa ni Bro Nard sa Amansya, salamat nimo bro, sa imo nga ni Anthony Gador, salamat Anthony Gador, ni Bailing, why cancer dia bay. Og sa tanan mga og sa akong Brad Bobit og si Brad Ace. Ako lang pasalamatan sad sila. Nya ngadto sa ako ang mga igsuon. Shout out ninyo tanan diha. Ukbon ako, pasalamat ko sa ako ang mga silent viewers. Wa ko magtakom nga daghan din nanaw sa akong mga videos ba. Pero karon wala na akong partner si Angel, wala na to akong partner, murag busy sad siya ba. Akong partner na ako ng apo. Tanan ako na say potential kay di man mauwaw ba. Ako na sa siyang partner kay sayang man nakahunat kami ba niya. Bisod kayo muhunong ta. Kumbati lang nyo duay hunungay. Bahalagang may views. Madugay. Puharan na to atong goal. Ana lang bro. Wala gyud tayo discourage bro. Kita mga bago nga content creator. Padayon na kita mga bro. Mga kita discourage. Mabuto na nato bro. Di na nato may bawaan ba. Check na time na matanaw na to. Daghan na kita mga nakaviral ta. Sige lang, kumati lang yun. Mahala kung saan itong mahimo. Basta maka-upload ang ta kada adlaw. Bahalag dili kay nindot at least nakay-upload. Sige, subukan ako. Pasalamat ko sa akong mga silent viewers. Hanggang salamat. Sige, bye-bye mga bro. Salamat, bye-bye.